kasama sa maong selebrasyon, andam na ang gilatag nga siguridad sa Davao City Police Office alang sa pagsaulog sa Chinese New Year karong Pebrero 17, 2026. Gibutyag ni Davao City Police spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuanzon nga anana sa 100 ka mga police personnel ang ipakatag sa okasyon. Wala pa'y labot ang ihapgikan sa ubang sakop sa Davao City Security Cluster, labi na nga sa Bukana Bridge hain himuon ang pagsaulog sa dakbayan sa Davao. Samtang nanawagan si Tuanzon sa katawhan nga sundon ang balaod sa Firecracker ban. Ilabi na nga hugot kining Ipatuman bisan adunay dako nga okasyon sa syudad. Samtang giklaro ni Tuanzon nga bisan hugot nga Ipatuman sa syudad ang siguridad, walay natala nga hulga sa dakbayan tungod sa pagpatuman sa culture of security.